Apa, kayong kukura ka din nakatanog da isdi eh. Iri na padiri ka. Nadidi. Imagih na padiga. Hirit ko, hilod ko da munda. Nadidi ko di taon 50. Idong ko. Itang pinay dahil gulo. Igulo ko piyo. Among parok bahay di hom. Ay na. May di magid diri ko. Imagi mga dok. Iko pa maginom ay. Tadaw no. Diri mo tadi nakatanod-tanod dahil di. To it no hoy magidong ko. Nam ongoy na di hay di sambayang di. Ay mahanunun no. May di magi sambayang. May magi sambayang. Boy nga. Pasal makanan ka. Ay harap. Ay hirih na po hiyo. Ay kibaharan kay lokumanda hirik taladalay daw. Di ganda nga tayo pagi nga. Nabalod dun sa babakit sa dapon. Ay nga mo'y matinda sambayang. Nga makasal mo makanadom. Boginum nga ay hard na dada. Iri, dari daw ko kinintanadan na nakatanog. Iri, hindi kinintanadan hay. Sigo, kadi di talaid. Ay, ano di? Ada hay marabuat si. Nga, marabuat nga. Dun naman ngon nga itanta ko tiya buhay. Isay di pastor minambaptis na kayo. Isay di pastor minambaptis na kayo. Ina pwede hit araid nga. Iha naman tayo duwago ko pa yun. Ay, ikuy di. Inianda dahi gitik. Imadatang yun na pabado dahi di. Paguguli siya sandalan Amerikan. Bodo si iwatit mantadahilan hilang mantog. Garayan hilang mantog makoy na dahi pagudin hilang imadatanggi. Minawan si ilapog gadi mastas. Ang di ka na din nakatanod da isdi mantad din magi. Mantad din magi ko kinakatanod-tanod daw kayo. Mantad din no may magidong ko. Imagi di nga. Jadi di talaid nga. Ay konsulim. Yun lupa nga. Kurang hindi laid. Ko nga tumano di man na daw edip. Hilo gari dong kada magiham paulit din nga. Ay di marabuat nga. Aman do may sambayang ko. Kaduya di sambayangan. Kiri mo titihas. Tinatanod-tanod dahil. Iya di kung hindi nakatanod da isdim sa kira na padadim. Para kago minay pa misunod da okon ka isdim. Isay danda tanodan da kayo. Tayo na rin dam katanod. Danda di talay. Iya sinayam mohat. Ay nakasususuhot tamon dahil di. Katagadan to di laidot. Ay yoko naman do. Ngayon na di matindi lawat hilod do. Dugaw si damiyahoy. Ano mahal na limon. Hilog gili limon. Pwede gumpak gugulo. Ano ako, pwede gumpak gugulo yung matin. So, na matin nga mihadihad. Pay matin na ay madigumpak. Tagod na may pangabarin jelir. Tagod na ay isdi. Ay imagi nga. Imagi na pwede nga. Apa nakapayo nga. Ay nakakawin no. Igumpak pa din nakatanod din isdi ko di tinuman. Pwede nga idungkot di gulo kapiyad di. Padyo na di dungkot di. Na di. Di nagida magi sungkway kago si uli hindi matindang kasabon nga. Pamanaw niya. Magi minay
nuko pagugumpo. Api gagal. Ang di gumpak yaw tinumanog da isdi. Uy, hingga nakatagdig po. Ay, hingga di pigagal di magin gumpo kalugya di la di. Dami ni tumbok dia la. Oh, minay ako dia nakro minay tagod ba di magihid. Ako ano pa di siya di tagod nga nakro dito. Nudik tinatagadan dia latam pinay ko kan. Imagi nga talu dia la imagi irimpan makin ba ay yo magi na gini gumpok ko na kopi ko pigogol dia bagi gumpok paswabo sa di nala om